Maglebay kita. What's up mga kabisaya na meron sa Sibunga. Malit ramig Albertus. Gikan man mig friends tanawa nangumpra man mig friends. Malit niyog Hawaiian nga pizza Albertus kay among i-take out gihatag namo sa among mama ug papa. Ngayong bati makagnawon kay Ulanan ta kanina kalimata nagunong-gunong para maabot lang diri. Pag-abot diri perting init. Alright, so karon taod-taod kay mga nami balik sa among lugar. Alright. So are mi sa guys. Ari sa tunga sa Sibunga. So ayun. Iyan trapuhan ng kay malingkod na siya guys. Di ba mama na gisakyan ni Cinderella? It's a pumpkin. Pumpkin eh. Awa. So picturean teka dia ha. Right. So miss, unsay masulti nimo dia miss? Para kang nasa fairy tale miss. So di ko video. Sige, picturean man di ka. Lagi ko video. Sige, pose dia. 1, 2, 3, smile. Pero maganda. Sige, kanta bro. Sige, kanta. Areda. Puni pa. Lipay na kayo mo na. Ako pa'y magkakaig na uwiwa dawat sa singko niya. Ano ba ako nagkakanta? Yan. Na, manamig bayad sa namas ko. Ano, gihurot ako. Gibayad na namo. Wala na misensiyo. Wala naman sa gising ko. Asa, tanaw sa. Wala, Julie. Kanta sa. Maglebay kita. May mapakanta, wala pa ko lang sinsiyo. Wang ka. Kaya na, 5. Tapos susot. Kaya na, 5. 5 lagi. What's up guys? Kanina kay ikan make Sibunga. Karon kay managkot ko sa akong lola guys. Nasa diri sa Kandabong Cemetery. Yes. Right. So dara ang ni lola. Nako sining. Hi la tabi. So managkot ko kay mabawi ko kay wala ko kauli pagkalag-kalag. Ay lalo. Nagkot ko ninyo lo.
guys. Nagkot na ko sa kong lola. Dala sila na. Yun na. Nagkot. So we're leaving na. Kay managkot po daw akong uyab sa iyang lola sa menteryo sa Talaga. Okay. Kuya, gino. Kitang tulob eh. Nagtanay. Yan, naglob din. Nono in the answer. Nono in the answer. Nono. Picture na ito. Tanawoy. Picture man gud ni. Ikaw lang po yun na. Sabo dre. Tama ka. Ayaw mo sabay yawi. Look, yet G's ako na. Piat. Ah. Oh, it's this. Ngi kapin ako. Ako na. Si dog, kitsa dog. Ako. Ano yung alimang mo? Dali. Ipiat sa isa ko. Inupi. San? Utso? Uy. Wow. Uy. Lulay pa. Bang. Ano sa ikalong basta ilabhag niya yung pumunta gano'n nawam. Oh. Hindi. Hindi. Ako na pwede ako. Hindi. Oh. Dali, Audrey. Masay mo. Isa. Dali, isa. Alas ko na koon. Tara koon. Ayay. Biti. Dre. Piti. Sultig hay nako nyo. Ngay nako. Boy, usay ta boy. Agiton aw. Adri. Kagawad, happy birthday.